atong mga pagsaksi sa atong pagtulunan, mga pare, mga obispo, mga laiko na maghiusa sa pagsaksi sa pagtulunan ni Kristo pinagis pagpuyo sa buutan ug matarong nga kinabuhi. Kaya sa unang suwat ni San Pedro, Luhan 2, tudling 13, ningon siyang mayong panalipod o pagsangyaw maong pagpuyo sa buutan nga kinabuhi nga makita sa mga tao. Mara nga ang examples mo yung mga dali nga makatagad sa mga tao o makabatubalani matud pa sa akong matanon ng tanda unsa maning batubalani so nako ang in English na dong magnet kana mga gagmay mga putaw niya doy magnet suyo po na mara nga ang santo ninyo nga lag batubalani sa gugma tungod kay ang santo ninyo sa kabata nga wa magpabilin nga bata siya naman ang pagkatao pero nidako naan nabanhaw ug misaka na sa langit. Pero sa balang kasulatan naging si Kristo mao gihapon kaniadto karon ug sa maabot just the same. Mabasa nato sa Hebrehanon 13:8. Mo sa moni nga kita nagmahal sa santo ninyo o kini mao gihapon si Kristo. Gamahanan gihapon ang bata nga ninyo Jesus. Kaya na nasuwat sa balang kasulatan na si Isaias 9:6. Gihatag ka nato sa kabatang lalaki. Ang kagamhanan ni gipatong siya nga baga. O siya paganganlag kay bulungan magtatambak. Nganlang siya Diyos nga gamhanan. O paganganlan siya amahan nga walay katapusan. Manang nasa Isaias 9:6. So, nagpasabot nga siya gamhanan. Siyang pagkabata, siyang pagkahamtong, hantod nga ni siya ka na sa langit, pero buhi kanunay, naguban ka na to. Kaya ningon si Jesus, igusum bubiskum in omnibus Deus, usque ad sicula siculorum. Sa San Mateo 28:20. Magauban ako kaninyo kada adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. O sa wayog tugway panahon, nga doon ay mayngon nato nga matagnaan sa ubang mga pundok nga nawagtang naguba ang matuod nga iglesia ug wala na pulihan ang lain dili na pulong sa Dios. Sa Jeremias 44:28 hay may mong pilion ang pulong sa taong mulabay ra o akong pulong nga makanunayon kay dili mo usap o dili mo pakyas. Muna mo tuutan nga itong simbahan, gitukod sa itong Ginoo bisan sa daghang mga persecution sa anyo 64-68 panahon ni Emperador Nero. Makalilisang thousands of Catholic Christians were killed, ipamatay kada adlaw. Ang uban putlas liog, ang uban bitayon, sunugon, ang uban pagkaon sa liyon. Pero nga naman, ganitong panahon na libo-kalibo ka mga Katoliko, wa man mo sibo, magdagan man padung sa Leon aron kung ano din, kunis-kunisyon na si Leon. Wa sila madlog, tagod kay ang Ginoo nagpaibaw, ayaw kadlog sa magapatay sa lawas, dili makapatay ka lang. Sa Mateo 10:28. Walang andam ako pagdaa ka ninyo. Humansin yung kamatayon, kuyugan na mo nato sa kong gingharian. May sunod bansa nato si Dong Aling Bacalso nga itong Catholic Lay Minister nga kaugihan kayo sa pag-adto sa mga barangay sa Kabukiran sa Talisay City. Nga may gabi Dong Aling. May gabi, Brother So, kung may gabi istanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao kutob sa abot ni atong Sibya ni atong istasyon DYRF Radio Puwersa 1215 sa dial sa atong radyo ni atong pinumdum sa atong mga kauban nga naminaw, mga kaigsunan nato nga naminaw sa Kabisayan ug Mindanao. Live kita karon sa DYRF Facebook page niya sa personal account sa sab ni Aureliano Aling Bacalso
makita ta nga niya gyud magsukad sa DYRF studio. Nya may gabi nya sa atong naminaw kanunay diha sa Talisay City. Labi na ni Brother Rudy Cabigas, usa ka City Councilor diha sa City of Talisay. May gabi pa rin. Brother, so naay akong na kitaan dito sa Facebook o nag-challenge sa mga CFD or mga Catholic faith na defender nga nag-ingon nga doon na ba tayo mabasa din sa Biblia nga si Kristo nagsulti gyud diha sa iyang baba nga si Dios. Palihog ko no, brother, so doon na ba tayo mabasa din sa Biblia nga si Kristo siya yun mismo nagsulti nga siya Dios. Brother, so Ang atong Ginoong Kristo mingon na sa San Mateo 22:29. Daghang nangasayop tungod kay ilang gisalikway ang mga pulong sa Dios. Wala sila mosalig sa gahom sa Dios. So dili na to'y salikway ang pulong sa Dios. Mao ni nga kita may na siya Dios. kita giad nga magabasa ta sa pulong sa Dios. Mo ni gipangayo sa mga pundok, where can you find in the Bible from the mouth of Christ that He says, I am God? Asa man kuno mabasa sa Biblia, nagikan sa ngabil ni Kristo, siya niingon nga, siya Diyos. Mayog nindot ka na pangutana. Magsugod ta sa Pinadayag 22:13. Ngamingon si Kristo, ako ang Alpag Omega, ko si Kristo, makamando ko sa mga anghel. Ako ang Alpag Omega, ako si Kristo, makamando ko sa anghel. So si Kristo may angkon nga siya Alpha o Omega. Kanya kung musibog tagyutay diya sa Pinadayag 21 sa City. Mingon si Jesus, akong Alpag Omega, si Kristo mingon. O gantong mananaog akong gantihan sa tubig sa kinabuhing walay katapusan. O kanang tuhan ang mananaog, mahimong akong anak. O ako, si Kristo nisulti, o ako, mahimong iyang Diyos. Si Kristo mingon, ako, siya si Kristo, mahimong ay iyang Diyos. So giangko ni Kristo kay is God from His mouth. Isang matanda. Sa kanang mga pangayo sa itong mga pinanggam, mga higala, mga igsoon nga non-Catholics nga deny the divinity of Christ na yung mangod sa Book of Wisdom, action follows nature, nga kanang mga buhat nato magatug-an na unsa nga atong kinaiya. Kung ay sa kahimtang nga doon ay mulupad may ta langgam ni na kay mulupad man o doon na sa ilawom sa dagat nga mabuhi sa langoy may ta isda ni. So ang iyang aksyon nagtugan nato unsa siya. Ang aksyon ni Kristo nagtugan ka nato kung unsa siya. Sa balang kasulatan nagingon nga ang Diyos lamang mo'y makabuhi o patay. Ang Diyos lamang mo'y makabangon o patay. Kunya sa mabasa na to sa San Juan 25, 11 nga to sunahan nga si Jesus miyanto din nadungog higala kayo si Lazaro namatay. Kunya pag-abot niya naghilak ang duwa kang magsuon si Maria, ili Maria Santissima, Maria nga igsuon si Marta. Kung hindi ka pa unta Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Ningon si Jesus, akong kinabuhi ug akong pagkabanaw. Kung nagatuo ka mo kanako, bisan ka mo mamatay, doon na mo'y kinabuhi. O siya ningon si Jesus, natug lang imo igsuon. Dili maestro. Namatay gyud upat na kadlaw ug na gilubong na dol na to sa kapangpang kinubkub ug dunay
gitabon nga dakong bato na diya nga kung iso nilubong. O sa miduol si Jesus mingon, Lazaro, guwa! O naligid ang bato. O miguwa si Lazaro. Nabuhi nga diya pagani mga bugkos sa iyang lawas. Di mayroon silang kultura pagputos og habol. O nanagan ang mga tao. Ang uban na hadlok, ang uban na lipay, si Lazaro namatay. Libot. One of the signs that he is God. Kaya kanang pagbuhig patay, iya raman naggahom sa Diyos. O sa naimabasa na to. Nga day usa ka batanon nga katluag walo na ang edad, nagkamang. O ningon siya, Jesus, unsa may buot nimong himuon ako. O nga maong batanon ningon nga makalakaw ang dako magtutudlo. Tindog ug makalakaw ka na. Pag tindog si bakol, kalakaw, ambak-ambak stuman nga kalipay. Mao na ang buhat nga dili mahimos tao, mahimos sa Dios. Tungod kay si Kristo nagadala sa gahom sa Dios. Ang tanang gahom sa akong amahan niya kanako. Kung siya makahatag o magbanhaw sa minatay, ako makahatag o kinabuhi may katapusan. San Juan 5:19. So mo na dugaling atong tubag sa maing pangutana, kung doon na ba'y mabasa nagikan sa ngabil ni Jesus, may angkon siya nga siya Diyos, yes. Naas pinadayag 22:13-14 o pinadayag 21 sa Isog City. Ako nga pag Omega, ako si Kristo. O mingon siya, kadtong mananaw. Mga tao nga nagatuman sa pagsulay, nagatuman sa sugo sa Ginoo, ako siyang hatagan sa kinabuhing, tubig sa kinabuhing ulay katapusan. O siyang mahimong akong anak. O ako, maong iyang Diyos. Si Kristo may angkon nga siya Diyos. Balik ta ni si Amado Kino Dungaling ni apil na to. Sige. Niduo na to. Niya kining balik ta ni mo Dungaling Bakalso. Dagang dasok niya. Dagang salamat sa imong patinaos pangutana o sa mga issue karon nga atong makita diya sa atong Facebook, sa social media nato nga kanunay giatake ang atong tinuhan nga Iglesia Katolika. Nya ato ding i-acknowledge ang nagtanaw ron si Josephine Payo diya sa Liti. May gabi diya sa Liti. Brother Sok, gahapon nagsaulog ta sa bautismo, bunyag. Nya Brother Sok, diya sa namunyag si Juan Bautista, iyang bunyag, nagsinggit siya diha sa kamingawan nga pag hinulsol o hinulsuli ang inyong mga sala. Sa ito pa si Juan Bautista nagsinggit sa repentance. Nya Brother Sok, daghan ang nagpabunyag niya human nga hinulsol ang mga katawhan siyang singgit. Kunya sa diha nga namunyag na siya dito sa Jordan, miduol si Kristo o kunya sa pagduol ni Kristo nagpabunyag siya. Nya nakahibaw man ta nga si Kristo sa mamunyag man. Unsa man day kalainan sa bunyag ni Juan Bautista o ni Ginoong Jesucristo. Nya ang ikaduhang nga pangutana, nganong nagpabunyag man si Kristo dito ni Juan Bautista, ang bunyag ni Juan Bautista usaman ang iyang gibunyagan kadto mang naghinulsol sa ilang mga sala. Then ang pangutana diha Brother Sok, doon na ba day sala si Ginoong Jesucristo kay nganong nagpabunyag siya dito ni Juan Bautista? Paliw ko no Brother Sok. Ang atong tubag niya na Dungaling sumala sa Biblia nga si Juan Bautista ni ingon nga akong bunyag mao ang paghinulsol og tubig. Nga maghinulsol ko sa katao, makiguli sa Ginoo, bunyagan para makaangkon siya sa pagbago siyang kinabuhi. Pinagi sa panalangin sa Ginoo sa pagbubo sa tubig
nga nagkahulugan o paglimpyo o sa maghinulsol na. Pero nganong nagpabunyag si Kristo nga wa man siya sa mahinungdan niya na. Nga itong Ginoo namulong diya sa San Mateo 3 nga ito sunahan nga ningon siya nga pasagdi lang Juan. Tumanod na to ang pagkamatarong. Sabot, tumanod ang nasuwat may tungod niya na. Kay sa Isaias 11:1 gitagna nga mukunsad ang Espiritu Santo o nga kini mo'y timaan sa pagpadayag usab sa langit tong amahan. Mao nang niyadtong hitabo sa pagbunyag kang Kristo, nagpakita ang salampati nga mo'y dagway ipakita representing the Holy Spirit. Kanya sa langit na tungog ang tingog nga ningon pamati kamo ni Jesus nga akong anak na pinangga. Pamino kamo kaniya. Siya si Jesus diya sa pasuldan gibunyagan. Siya natuman nga doon ay revelation or manifestation of the three persons, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ug ato sa nagmabasa sa King James Version, ono Juan 5:7, there are three that bear record in heaven, the Father, the Son, and the Holy Spirit. And these three are one. Doon na itong nagpamatuod sa langit, ang Amahan, ang Anak o ang Espiritu Santo, kinitulo sa tulo sarap. Muna nga ngalan na itong Trinitas, Trinidad, o usaman ka dakong pagyukbo o pagpaubos ang pagsubmit ni Kristo sa bunyag ni Juan Bautista nga siya wa may siya ang bunyag ni Juan Bautista para mas makasasa, pero siya way siya aron pagpaila nga siya nagpaubos sa buluhato ni Juan Bautista o usab aron pagpadayag sa gitagna nga dunay tuo ka persona nga Amahan, Anak ug Espiritu Santo nga revelation o manifestation na tabo diyang gibunyagan si Jesus dito sa pasuldan. Mao na nga atong ikatubag sa may pangutana nugaling unya greetings sa nato o iya dong Rudy ako ning pagumangkon sa mga councilor sa Talisay City na si Digol Golias, Maring Cabriana, dong Rudy Cabigas, si Danilo Caballero, unya si Ferdi Rabaya, Gil Restauro, si Mr. Daan, unya si Atty. Rocky Bass, si Alito Bacaltos, Fi Ilanan, o si Dong John Restauro Iske, o ABC President si Honorable Silingan ni Munong Aling, si India Josefina Conchel. So muni kagpungan sa mga councilors na nitabang pag-ayos sa mayor pinagi silang pag-andam o mga ordinansa, mga resolutions. O ang ato sang Mayor Samsam Golias sa Kabatanon nga dagkang kay nahimo alag sa makabos. Kung niya yablihan na magyud ang dialysis clinic liyo sa City Hall, way bayad na. Ibaw ka nga, imunungkanon kayo. Doon ay mga tao doon ay balatian nga nagkinanglan og cleansing of the blood through sa dialysis. Yeah, kagastong mga taon ta. Kada way bayad. Nilabi na sa makabus. Kanya ang ospital sa Talisay, kung mudunggo ta dito, labi na sa mga Talisay noon, way bayad ang tampal, way bayad ang doktor. Yang atong Talisay City College, way bayad, way tuition free. So lipay kayo makatauhan. Natigulang ang ilang mga anak. Naka-eskwela na yun o kulihiyo niya. Doon ay mga kursong mapabot. Karon ang ginaganon, kapinkun-kuwang 8,000 Daghan kayo. Kanya padayon yun ni Samsam Golias sa iyang aksyon agad. Inadlaw nga pagkinanglan, labi na diya sa mga tambalanan, may doktor di magkumutambal na mo manang manoy kung dili sa mausisa ang imong kahimtang
So nagpasabot na sa laboratory test. Doon yung mga laboratories nga um, kasabot na ni Mayor Samsam nga sila magpa-laboratory test. Ang mubayan, action agad ni Mayor Samsam Gulyas. So kini yung uban pa nga mga serbisyo nga wa gihunong dito sa karaan natong munisipyo. Liyo niya na nagbuntaog dagko kay mga buildings, mga eskwelahan sa kolehiyo tungod kay nagkadaghan man ang mga estudyante nga makabus lipay kay maginikanan kay umadamang danag diploma ang ilang mga bata niya makasunod nagtrabaho karang-karang magkatabang na pagbuhi sa pamilya mo na nga malipayon kayo ug mapasalamaton kayong mga taga-Talisay sa gihimo ni Mayor Samsam nga pagduog yun sa mga barangay aron may bawa niya unsa gyud ang tinuod nga panghitabo ug mga pagkinahanglan kayo nga diha dayon matagbo sa action agad ni Mayor Samsam Gulyas. Apagan sa siya ni Honorable Rhea Aquino Gulyas, 1st District Congresswoman, ug daghan kay ngayang giapod sa nga mga serbisyo o mga tabang sa mga batanon, mga tigulang ug mao ni nga siya gimahalsan sa 1st District. Mao na ang atong ipahinumdum nga ang atong kagamhanan, tanang kagamhanan gi-design na alang sa pagtabang sa makabus o alang sa pagkinahanglan pagtubo sa edukasyon sa matag lungsod. Niya balik ta ni Brad Aling Bacalso. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw. Ug ang sunod sad nga issue Brother Sok nga angay natong tukion. Ang issue nga atong natan-aw diha sa social media naging dito nga nganong ginganlan man ninyo nga si Birhen Maria mo inahan sa Dios. Kay naaman sa Pinadayag Kapitulo 1, versikulo 8, nag-ingon man nga, ako ang Alpha o Omega, sa pa ang Diyos nagsulti nga, huway sinugdanan o huway katapusan. Ang unang mahitabo niya nga pangutana, kinsa day nag-una ni Maria o sa Diyos, kay mahimo man siyang inahan sa Diyos. May ikaduhang pangutana, kung siya mao ang inahan sa Diyos, diha sa 1 Juan 5 City, nagisgot man nga dunay tulo ka na magamatuo dito sa langit, ang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo, o kini silang tulo usa. Sa to pa, kay Diyos man atong gisgutan, napil ba niya ang Espiritu Santo o ang Amahan sa iyang pagka-inahan? Paliho ko no Brother Sok. So mana na pangutan ng aling kay question mo gina, pangutan na mo gina nga usaraman, the three divine persons are one. Once upon a time, si Kristo mingon, the Father and I are one. Akong Amahan usara, o kining tu ka persona usara. Wala kung usara, pagpanganak ni Maria kang Jesus, naaman diha ang Amahan na ang Espiritu Santo, napil ba ni Maria pagpanganak ang Amahan o ang Espiritu Santo? Muna yung may pangutana na ang tinuray sa pagka-Diyos dili mo na ipanganak ang Amahan. Ang Espiritu Santo sa pagka-Diyos dili sa naikanak siya. Only the second person of the Blessed Trinity nga ang pagka-Diyos for redemption, magsulob og lawas sa tao, og dugo sa tao. O nagkantong gipanamko ni Santa Maria Virgen, ikadong persona Santissima Trinidad nga Diyos gisunuban sa Espiritu Santo gikan sa unod dugo ni Maria nga si Jesus, dunay kinaiya og lawas sa tao. Mada nga atong Biblia na sa San Juan 1:14 nga ang Diyos nagpakatao. Diyos ug tao nga matuod si Kristo. Si Kristo Diyos ug tinuod sa nga tao. Mada nga na sa 8:40 ningon San Juan nga ang kamong mga Hudiyo si Jesus mingon,
gusto ka mong upatay ka nako sa akong pagkatao. Sa atong nahibaw si Jesus nga ang mamatay diya kani iyang pagkatao. Kay naaman sa San Juan 12:34, kami na ibalo sa balaod ingon ang katawan, that the Christ shall exist forever. He cannot die. Hibaw man sila na ang Kristo mulungtad sa walay katapusan ug dili siya mamatay. Isip Dios. Kaya ang pagkatao mamatay man. Muna nga ang Espiritu Santo ug ang Amahan, isip Dios o sara ka Dios ni Kristo, sa pagpanamkon ni Maria kang Jesus diya siyang tiyan, naa diha ang the Father and the Holy Spirit. Pero dili samton nga nabilanggo ra sa tiyan ni Santa Maria ang Father, the Holy Spirit, and Himself Christ as God. Kay God is everywhere. Nasa Jeremias 22, versikulo 23, ang Diyos naas na nagdapit. Muna nga nganong ginganlan siyang inahan sa Diyos, tungkol kay ang gipanganak ni Maria, the second person of the Blessed Trinity, and that is God who became man. Ang Diyos nga nagsuloob sa dagway sa tao, mo'y gipanganak ni Maria. O kayang dako mo damas gamay, mo maninaandan, mo na nga magamit ang pulong si Maria inahan sa Diyos. Kay ang Espiritu Santo nagtudlo ni Santa Isabel sa Lucas 1:22-23. Yang diduaw si Santa Maria kang Isabel nga igagaw nga nanamkon sa bata, mga 6 na kabulan, pag-abot niya sa tugkaran sa balay ni Isabel. Naglukso-lukso niya ni Santa Isabel. O gisudlan siya si Espiritu Santo. O mituo si Santa Isabel nga gida si Espiritu Santo naon sa bakini nga ang inahan sa akong Ginoo miduaw kanako, the mother of my Lord has visited me. Madani sulti gyud si Santa Isabel nga si Maria inahan si Ginoo. Nga unsa na pagkaginoo ni Jesus na sa buhat Gs 36. Si Kristo Ginoo sa tanan sa tibuok kalibutan. Unya kanang titulo nga Ginoo sa tanan mao na ang Dios. Samara nga Santa Isabel mingon, niduo kanako ang inahan sa Dios. Katong Dios nga nagpakatao. So mao na nga from the mouth of Saint Isabel na tug-an gyud pinagis paggamit si Espiritu Santo kang Santa Isabel nga si Kristo matawag o nga ang inahan ni Kristo si Santa Maria matawag o inahan sa Dios. Kay Dios man ang iyang gipanganak, di man kay iyang pagkatao lamang ng pagka-Diyos ni Kristo wa mahimugso diyan ni Santa Maria. Ngano? Kaya ang pagka-Diyos ni Kristo diha nagdaan, wa pang langit o yuta, diha na uban samahan sa walay sinugdan o katapusan. Pero kaya nagpagkatao man siya, ang divine person niya, Diyos man na ang iyang pagkatao, o muna ang miagis tiyan ni Maria, Diyos ug tao nga matuod. Basta matawag sa tiyang inahan sa Diyos, sumala sa litok ni Santa Isabel nga gida sa Espiritu Santo. Ang sa makini nga minuo man kanako ang inahan sa kong Ginoo. Huwag ka ng paglitok niya sa maras pagingon, niduo kanako ang inahan sa Diyos. Muna nga itong ikapambitubag sa imong pangutanan ng maling. Greetings sa nato sa atong mga kaigalaan, mga kaigsunan, natong mga Catholic Faith Defenders, lain-laing dapit. Brad Adam Ampir, yan Vice President, siya man na bagong napili sa pagpinili as Catholic Faith Defenders Cebu Chapter, Cebu Originals. Yang vice mo si Brad Tomas Kaburnay. Kanya si John Chua. Guban pa mga Catholic Faith Defenders nga kagugihan kayo, si Brad Jeffrey Caliusad, si George Torifil, John Porca, si
Brad ining kauban nato sa Talisay si Carlo Carlo na si Dennis. si Carlo Balinas din si Barques ug si amanog anak si Si Carlos Pastorete, Francing. yes si Francine ug Carlos Pastorete nga sige suroy sa pag paambit sa mga pulong sa Dios. Balik sa tani Bradaling Bacalso. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw may tungod nilang issue sa pag-ainahan sa Dios. Niya kini siya Brother Sok parallel ni siya sa issue sa ginganlan og ang Diyos mamatay. Nya kay gisgutan ba niya kuno ang Diyos mamatay kung tugutan na to granting without admitting nga ang Diyos mamatay sa iyang pagkamatay ni Kristo isip Diyos siya unsa may nahitabo samahan ug sa Espiritu Santo kaya ang second divine person namatay man pero sa dili pa nimo tubagon Brother Sok ato sa great i-recognize si Larry Tabura diha sa Manila, yes Bernie Dormido diha sa Linaw Talisay City Cebu, Josephine Payo diha sa Liti. Brother Sok mo tong issue nga angay natong i-clarify, explain unsay nahitabo sa Amahan, Espiritu Santo kay nga issue nga Diyos man mo na sa gisgutan ako diha sa 115 City nagingon man nga sa langit dunay tulo ka na nagmatuod ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo ug kini silang tulo usara ug dunay may tabo sa usa. Unsa may tabo Brother Sok? Usa ka pagtugang theologian sa kapare nga diha sa Cebu. Ingan mo si Monsignor Cayetano Hilbolingo. Ngayon na siya the icon of theology. Tungod kay siyang panahon, kada tuig, human sa katuig, kadawat na siya Golden Award. Hangtod na humani ang katapusang tuig sa teolohiya, kada tuig yun madawat niya ganti sama sa mayundato nga siya mituon yun sa pataas o ranggo ang iyang pagtuon sa teolohiya. Ngayon siya Sok ayog kalimti na kining three divine persons ang Amahan, ang Anak, Espiritu Santo individually tagsa-tagsa na sila individually pero usar ang ilang pagka-Diyos. Manang kanapaingon nga namatay literal ang Anak di na may tabok kay di na mabasa sa Biblia ang God died literal. Granting without admitting kung napatay na si Kristo isip divine person as God, mapil sa kamatay ang duha ka persona, the Father and the Holy Spirit. Kung naaraba sa libro ni Job 34, 3-4, kung mamatay manugaling ang Diyos, kitang tanan mga matay. Mamatay ang mga tanong, mga isda, mga hayop, o labi ng mga tao, mga matay ang tanan. Kaya nga itong kinabuhi, nagkambyon man sa Diyos. So mamatay ang Diyos, literally, patay ang tanan, di na may tabok. Ingon siya, usara ang pagka-Diyos. Busa, kung tugtan suway pag-uyon, nga ang Anak sa God, divine person, namatay, mapil pagkamatay ang Amahan, o ang Espiritu Santo, o di na may tabok. That is, matupad niya, dakop ka ng heretical teaching that cannot happen. Kaya sa Biblia sa dugma nga ang itunan na San Juan 4:24, God is Spirit. Sa Kaalam 1:12, the Spirit of God cannot die. Imperishable. Sa ito padili mamatay, di mahanap ang pagka-Diyos sa Diyos. Muna nga muna yung isulti ni Monsignor Cayetano Hilbolingo sa tubag sa mamutana ni Mudong Lincoln unsa may dangatan si kaduang persona Amahan o ang Espiritu Santo kung ugaling namatay sa
ang ikaduhang persona Santissima Trinidad nga mo si Jesus. Mapil siya kamatay nga mahanog ang Espiritu Santo. Kaya usara man nila, di man niyon si Monsignor Hilbulingo, usara na sila, nili na to, usara pagka-Diyos. Para nga, magbantay ta kay doon na mga labaw sa pagtuon na to, labi na sa teolohiya. O si Santo Tomas de Aquino, labing bantugan nga teologo, ningon siya, we believe that Christ died on the cross in redemption, but his being God did not die, only his human nature. Gato na binisyan Santo Tomas de Aquino, kita nagatuo nga si Kristo sa pagpanubos, namatay, diya siyang pagkatao. Ang iyang pagka-Diyos mo mamatay, ang iyang pagkatao mo'y namatay. Santo Tomas de Aquino na, nga ang Diyos dili mamatay. Ug walay mapasa sa Biblia nga God died literal. Tungod kay nahibaw ta nga ini dogmatic teaching cannot be called a dogma when that very statement is not founded upon the Word of God, the revelation, divine revelation. Wala tayo mabasa nga ang Diyos namatay. Nilin na Diyos o namatay niyon itong sa kapare. Yan nila ko itong anangan o doon na kay Diyos namatay siya nilin na Diyos. Diyos na. Kaya naman sa Roma 1:23. Doon ay mga tao ni hunong paghimaya sa Diyos nga dili mamatay. O gila kining giguyod ang Diyos nga di mamatay nganto sa lingon sa pagkatawag sa mananap nga mamatay. Tiyan mo na? Ang Diyos nga di mamatay, giguyod sa ubos nga sama sa tao o sa mananap nga mamatay. Mao na ang kamatuuran nga kinahanglan magkabanata kay niingon ang Biblia sa Sirach 4:8. Kung ninyong ipalgan ang pulong kamatuuran, labanin na. Kaya kung magalaban ka ninyo, matod pa sa Diyos. Busa, kinaglan nga itong ihatag kanunay ang dogmatic teaching of the so-called God, the omnipotent God. God is Spirit, and the Spirit of God cannot die. Ang Diyos Espiritu, o ang Espiritu dili mamatay. Mabasa sa Juan 4:24 o sa Book of Wisdom, basahon sa Kinadman, Kapitulo 12, versikulo 1. Sa may tungod nining issue ngun ani nga nahitabo sa issue karong panahon na, Brother So. Ang sa dili pa day ato day recognize ang tanan nga nagtan-aw, labi na si Attorney Giovanni Susosco, si Konsehal Rudy Cabigas, itong kumpare nga kanunay nagtan-aw sa atong Facebook Live niya si Sammy Dilbo diya sa Lagtang, Talisay City, Cebu, nga naminaw sa radyo. O uban na itong mga kauban nga lay minister, kanunay nagsunod sa atong programa, ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Nga, Brother Sok, ato naning nahisgutan sa una, pero moro magyapon dito sila, gabalik-balik ang ilang issue niya, og ang tao nga wa makakita nini, ug wa makadungog stubag, tingali moingon nga tinuod ni mo na nga niingon dito pagsulti nga yes, there dunay lunay iglesia ni atong 33 AD, dunay iglesia kuno yang isyo nga tinuod na nga dunay iglesia kaniadto sa 33 AD, pero human pagsaka ni Kristo sa langit ang nabilin ang mga apostoles. Pagka humansad sa mga apostoles, nangahanaw sila, nangawa sila, hantod nga sa 15th century, doon ay ginganlan og reformist nga iglesia, nganlan reformist church, mo na nga nitubo niya itong 15th century. Nya pagkahuman pag yun, human niya ito, doon na pa'y nahabilin sa in the last na. Kay diha na sa 1844, matod pa niya, doon na naginganlan og remnant church nga gidumiyala na sa usa ka tawo, unya
tinuod na gyud kuno kay nagpahuway man sa adlawng Sabado. Brother Sok, palihog ko na ipatinaw kay hastan sige manigbalik nila diya sa social media nga atong matanaw kunong dili ni matubag lisod kayo. Brother Sok. Sa Jeremias 44, versikulo 48, Mayroon ng Diyos, pagpili mo sa mga pulong sa taong mula bayra o ang pulong sa Diyos nga malumutaron. So, pili kita sa pulong sa Diyos nga malumutaron, buti pasabot nga kinidili mo sa o dili sayop kay matod pa sa Proverbio 8:7, ako ang Diyos ug walay mugwa sa kong walay mga pulong nga mugwa sa kong baba nga sayop ug baka ang akong isulti kanunay nga tinuod. Muna nga ang pulong sa Diyos tinuod yun. Kanya may tungod si mong pangutanan ng aling sa tuy lakbit ni mo nga yes. Katong tinuod doon ang itinuod nga iglesia nga gitukod sa panahon sa 33 AD. So Ito mo sa na, Jerusalem. ipasundan ako, yes, No, nga, ang Jerusalem. Diyos dili mamakat. Si Kristo Diyos man na. Naman na sa 1 Pedro 2:22. Ganingon San Pedro, si Kristo namulong ug dili siya bakakon. Tinuod og kamatuoran ang iyang ipamulong. Si Kristo dili bakakon, walay buling nga miguwa siyang baba nga sayop kay siya mauman ang atong ningon og kamatuoran. Muna nga ang atong Ginoo nagpahinumdom kanunay kanato nga siya dili mamakak. Mateo 28:20. Ningon magud si Jesus sumaniya matukod ang iyang iglesia sa pag-ingon niya kang Petros. Ngayon siya, Pedro, ug ibabaw ning bato pagatukuron ko nga akong iglesia nga ganghaan sa impierno dili makadaog kaniya. Mga panglutos, mga pagpamatay, mga kasaypanan, mga pagtudlo nga ang gipamong ni Kristo doon na uban nga nagduda nga di tinuod kana nagpasabot nga kana sila wa makailan ni Kristo. Basta ningos Kristo, ako magauban sa kong iglesia kada adlaw hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Igosum bubiscum in omnibus libus osque ad secula seculorum. Igosum bubiscum, ako magauban kaninyo in omnibus libus sa tanang mga adlaw osque ad secula seculorum, hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Muna gisulti ni Kristo ug dunay simbahan niyang gitukod niya nadaog sa panuhay, nadaog sa mga paggukod o dili na siya tinuod nga Diyos kay ayang saad waman matuman. Naningon ba sa 1 Pedro 2:22 nga si Kristo nagsulti pulos tinuod dili bakak. Ningon ba siya, ako magkauban sa kong iglesia kada adlaw hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Usay magpadayon gina dili kaingon nawagtang ang nganlang iglesia the Apostolic Church, nawagtang niya napulihan sa Reformation Church Martin Luther 1541. Niya dahil nasunod na sa Remnant Church katong nagpahulig sa bado nga mo'y tinuod nga tinuan ka nagpahulig sa bado. Dili na tinuod nga nahandaw magsimbahan ni Kristo ni puli ning laing mga pundok. Huwag ka na sang ingon nga ang Ginoong Kristo nagpahulay sa Sabado. Dili ka kabasa sa Biblia niya na. Ang Lucas 4:16, muy napatasan pag-anto ni Kristo sa sulod sa sinagoga aron pagwali. Wamingon aron pagpahuway. Ngani, nagtipon og ang kausa sumbong batok sa kaniya. Kay sa San Marcos 1, usa ka tao sulod sa sinagoga nga sudlagyawa nagwal, nagbulintong-bulintong, nagbuwa ang ba makalilisa o giginlan ni sa yawa.
lipay kay ginikanan. Pero ang Hudiyo mingon nga dako kining pagsupak ang imong gihimo kay dunay unom ka adlaw nya nganong igbuhat ka nining adlaw sa adlaw Sabado. Nya sa Lucas 12 sa babae nga grabig sakit mao gyapon giayon ni Jesus nganong dili man nimo ayuhon ka na sa ubang adlaw dili nining adlaw ipapahulay Sabado. O ningon si Jesus dili ba nga sa adlaw Sabado inyong dadon paran sa gapos padung sa tubig ang inyong baka o kanding karnero o kining babayan na naggapos sa yawak akong gihubaran o siya na ayon niya adlaw Sabado. Ya sa Juan 5:17 o sa kabatanon nga gikas pagkabata nagkamang kay bakol unsa may akong buhaton para kanimo ug mingon ang bakol nga makalakaw ako adlaw tong Sabado. Ningon si Jesus tindog og lakaw. Sugo na sa mga Hudiyo nga nagbantay sa Sabado ug sila mingon dako kining paglapas ug pagyatak sa balaod. Og ningon si Jesus sa Juan 5:17-18 wa mo baybaw karong adlaw ang akong amahan nagbuhat ug ako sa nagbuhat. That was Saturday. That was the Sabbath. Nga giklaro gyud sa mga Hudiyo amo kang himuan sa kasumbong og mga testigos aron masilutan ka tungod ini mong paglapas sa adlaw ipapahulay. So muna giklaro gyud nila og ang katawhan nakakita nga si Jesus nagahimo og supak sa adlaw Sabado. Ngano nasa Exodus 31 14:15 ingon si Moses gikan sa iyang pagkamagbabalaod sa adlaw Sabado pati abis ang kinsa nga magbuhat sa adlaw Sabado. Numeros 15:32-34 doon ay taong namunit og layang kahoy ang nisugnod sa kalanon nga gihikay adlaw Sabado kay gigutom ang iyang mga anak ug ang iyang asawa pero isakpan siya namunit og kahoy sa adlaw Sabado gipitan o gitaluyo o halayo nagjutay sa templo sa walls of Jerusalem gitambangag bato na buwak ang patay. Ningon nga sa unsa kining matangas balaod nga ang pagpatay dili sa ang pagpamunit og kahoy mo isa. Wala nga ningon nga atong Ginoo pahunungon ako kining adlaw Sabado og ilang mga tigom mga pista sa adlaw Sabado o mga pistas buwan, pistas ngayon na ito sa mga bagong mga pamangangani akan pistas mga Hudiyo punungon ko na ug ang ilang igpapahulay Sabado akong punungon. Nasa Osiyas 12:11 ug ningon ang Diyos sa Ezekiel 12:25 kung ang akong nga pulong gihimo na ko no pagsugo tuman na din na ayaw langan na ayaw usbang akong sugo. So ningon ang Ginoo iyang pahunungon yung matod pa niya di siya mamaka o ngayong gisulti kumubalaod tumano na niya di na padayon nun kaya nagkisigot naglayang adlaw. Nasa mabasa na sa masahon sa buhat sa mga apostoles Hebrehanon 4:8 Hebrehanon 4:8 nagingon kay kung si Jesus o si Josue naghatag kapahulayan dili na maghisgot og laing adlaw. Lain ang adlaw dili kay Sabado. Kaya nagpabilin pa man nga doon na ipapahulay ang katawhan sa Diyos. Pero lain ang adlaw. Unsa man ang adlaw? Gitagna sa Leviticus 23:39 ang unang adlaw sa semana, Domingo na. Usa ka ipapahulay. Usa ka panahon sa pagsimba, way bugat nga buhaton niya na. Leviticus 23:39. Ang unang adlaw sa semana, Domingo na. Mateo 28:1, napanhaw si Jesus sa unang adlaw semana, napanhaw si Jesus adlaw Domingo. Ug talit tapos na ang ipapahulay nga Sabado na masibas ng kahayag sa unang adlaw sa semana
nga maong lain nga ipapahulay. Bagong hubad sa from Greek to Cebuano, ang adlaw nga Domingo na banhaw si Jesus ang lain nga ipapahulay. Doon ba yung si Kristo na sa San Juan 3:15, naghatag ko niyong panigingnan, sundan ninyo akong giimo kada Domingo. Magtigom ang mga apostoles sa kalawak. Ug misuod si Jesus sa maong lawak adlawng Domingo, unang adlaw sa simana. Ug siya naghimog mga pakigpulong ug mga pagsimba sa mga tinud-an niya ngadto kaniya. Ug sunod Domingo mao gyapon. So panigingnan ni Jesus nga sa adlawng Domingo dili sa Sabado, human siya babanhaw kuyog pa man siya sa mga apostoles sa 40 ka adlaw, pero ang iyang isuod sa pagsimba siya mga tinunan adlaw nga Domingo. Ug siya misuod sa paghimo sa pagsimba uban sa mga apostoles nga nagsimba kaniya. Juan 3:15, kini akong panigingnan, tumanan ninyo. Kung mo sugod na pagtuman sa Sabadong gipahunong na nagpasabot nga atong gisuklan o gisupak ang gisulti sa Diyos. Oseas 2:11, akong pahunungon ang iyang mga Sabado. Punungon, dili padayonon. Words of meaning. Ang mga pulong doon ay kaulugan. Busa katong mga pista nila sa pag-umbulan, pangani, apil na sa ito sa gipahunong. Technician Brother Sok nga niabot na kunong oras na to niya to sa recognize si Benilo Abasta Sobrero kung nimpa Bacalaso Bernie Dormido may gabi tanan. Salamat na dong ni Dong Lapi, amoy atong engineer karon si Dong Julius Kaputulan, niya atong managers Father Faith Felmar, sa kalingdong buutan nga manager nato nga doon na sa programa nga maong pagulagway, pagpalugdang sa kahulugan sa mayang balita gikan ni Father Felmar Phil. Ato siyang paminaw. Salamat kayo ni Brad Soping Algeri sa San Fernando, kuban siyang kapikas, nga tabanggit kayo sa mga kaigsunan nato diya. O usab si Brad Julius Lawas, Vice President's Catholic Faith Defender, o si Jerome Crusty, o si Dale Paradilla, ilang President. Nga kugihan kayo sa pagsabwag sa mayang balita sa Catholic Faith Apologetics Seminar.